Ang New World Translation usa ka maot nga translation. Atong basahon ang Henesis Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod 2. Sa pagsugod sa Dios sa pagbuhat sa kalibutan o sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan hawang o walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit o ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Naay pundok nga naglimod sa Espiritu Santo nga buhi, ang ikatulong persona sa Trinidad. Tungod niini, ilang giusab ang insaktong hubad nga ang Espiritu sa Dios nga naglihok sa ibabaw sa katubigan ngadto sa aktibong kusog nga naglihok ibabaw sa katubigan. Wala na hinganli ang Espiritu tud kay mogawas nga ang Espiritu sa Dios og kauban sa pagmugna mao ang gitanggal og ang Espiritu gipulihan sa mga pulo nga aktibong kusog. Dili gid kini hubad kun dili tinuyo nga giwagtang ang Espiritu. Juan Kapitulo 1, versikulo 1, sula pa'y nabuhat bisag unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios og ang pulong Dios. Ang New World Translation nag-mistranslate sa pulong Dios ngadto sa ang pulong Dios small letter. Din ang pulong Dios nagsugod sa gamay nga litra. Gituyo sa pag-usab kay ilang gilimod si Jesus nga Dios. Henesis Kapitulo 1, versikulo 15 hangtod 17, si Kristo mao ang makita nga dagway sa di makita nga Dios. Siya mao ang kamagulangang anak og labaw sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga tua sa langit og ania sa yuta. Makita og dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari og ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya og alang kaniya. Diha na siya sa wala pabuhata ang tanang butang og diha kaniya ang tanan nahugpong. Sa New World Translation, ang pulo nga uban gi-insert makaupat nga bisis o kini nga pulong uban wala kini sa original nga teksto sa Griego. Nini manggod nga teksto, si Jesus gipaila nga magbubuhat sa tanang mga butang. Tungod kay ang maong pundok nagtuo nga si Jesus nilalang lamang, ilang gi-insert ang pulo nga uban aron pagpakita nga si Jesus naana sa ubang mga butang o kini nagpasabot nga si Jesus binuhat lamang. Hebrew Kapitulo 1, versikulo 6, sa dihang gipadala sa Dios ang iyang panganay nga anak, nganhi sa kalibutan, miingon siya, kinahanglan nga simbahon siya sa tanang mga anghel sa Dios. Kini nga teksto gihubad sa New World Translation, ang Griego nga pulong nga proskuneo nga nagkulugan nga simba, ngadto sa obeisance nga nagkulugan og pagpasidungog. Para sa maong pundok, si Kristo nilalang lamang, busa dili simbahon, busa ang pulong sa original nga Griego nga proskuneo, simba, gihubad ngadto sa pagpasidungog o obeisance sa Griego. Busa ilang gialisdan ang pulong nga simba ngadto sa pagpasidungog. Molang gihapon ang ilang gibuhat sa teksto sa Mateo Kapitulo 2, versikulo 2 o versikulo 11, Kapitulo 14, versikulo 33 o Mateo Kapitulo 28, versikulo 9. Hebrew Kapitulo 1, versikulo 8. Apan bahin siyang anak, mingon ang Dios, ang imong trono o Dios, bulungtad hangtod sa kahangturan, og ban sa hustisya maghari ka sa imong gingharian. Nini nga teksto ang Dios Amahan nagtawag kang Jesus nga Dios, aron makasunod ang maong sikta sa ilang predetermined nga doktrina nga si Kristo tao lamang. Ilang gihubad ang teksto nga ang Dios mao ang imong trono. Ang problema sa hubad sa maong pundok nga kini nga teksto gikotlo sa Salmo Kapitulo 45, versikulo 6, aron ma-justify ang ilang hubad, ila pod giusab ang teksto sa Karaang Testamento. Kini nga hubad sa New World Translation, dili lang kay kini dili maayo nga hubad, kundi gituyo gid sa pag-usab aron mosibo silang theological bias nga mao ang ilang predetermined doctrines nga si Jesus tao og nilalang lamang. Atong basahon ang Juan Kapitulo 17, versikulo 3. O kini mao ang kinabuhing dayon
nga ang mga tao mo ila kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong gipadala. Kini nga teksto importante kaayo sa maong pundok. Ilang giusab ang mga pulo nga muila kanimo ngadto sa pagkuha og kahibalo aron mahimong consistent ang ilang pagpanudlo nga ilang pundok lamang ang adunay espirituhanong abilidad sa insaktong pagsabot sa kasulatan o magtudlo kanila sa insakto o pinaagin ini sila makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Og mao ni ang hinungdan sa ilang pagprinta nga ang usa kinahanglan nga mahimong sakop silang pundok aron makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Sila miingon, kinahanglan nga ikaw mahimong membro silang pundok, magbuhat sa kabubuton sa Dios aron makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Ang atong reference, You Can Live Forever in Paradise on Earth, tuig 1982, page 255. Pinagi sa pag-usab sa mga pulong sa Juan Kapitulo 17, versikulo 3, na ay 5 ka problema nga atong nakita sa mga pundok. Una, kining ilang pag-usab sa mga pulong aron mogawas nga diha lamang sa society ang katawhan makakuha sa insaktong pagsabot sa kasulatan o makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Misumpaki kini silang Greek-English World Translation. Sa ilang libro nga The Kingdom Interlinear sa 1969 editions nga mabasa nga nag-ingon, "They may be knowing you thereby," nga nagsugyot og personal nga relasyon sa Dios og di lang academic learning. Ikaduha, ang kasaysayan sa ilang pag-usab sa ilang doktrina nagsalikway sa panghuna-huna nga ang society sa nanglabay nga panahon adunay insakto nga kahibalo. Kay si Russell nagtudlo nga si Jesus Almighty gamhanan sukad sa iyang pagkabanhaw. Ang atong reference, The Finished Mystery, People's Pulpit Association, tuig 1917, page 15. Nagkomentaryo sa pinadiyag Kapitulo 1, versikulo 8. O kini nga pagtulun-an ni Russell, ginasupak na karong panahona sa maong pundok. Ikatulo, ang dili insakto nga pagtulun-an makita pa nato hangtod karon og sila midawat nini, probisan mo admitar nga nasayop ang insaktong pagtulun-an wala gitudlo og wala gibansay. Usa ka klaro nga ehemplo mao ang pangalan nga Jehovah. Miadmitar sila nga sayop ang Jehovah ug ang insakto mao ang Yahweh. Pero nagpadayon paghihapon sa pagtudlo nga ang pangalan sa Dios mao si Jehovah. Sila miingon, while inclining to view the pronouncement Yahweh as the more correct way, we have retained the form Jehovah because of people's familiarity with since 14th century. Sa binisaya nga translation, samtang kadawaton sa pagsabot nga ang paglitok nga Yahweh mao ang pinakainsakto, among gihuptan ang pangalang Jehovah tungod kay ang mga tao nakila niini sukad sa 14th century. Ang atong reference, The Kingdom Interlinear Translation of the Greek Scriptures, page 23. Sa kada panahon di ay nga ang pundok mogamit sa pangalang Jehovah, siya di ay karon nahimong usa ka buta nga nagsunod sa mga pundok nga ang pasidungog sa familiarity over accuracy. Bisag sayop kay maoy na ilhan ipadayon og ibaliwala ang kamatuoran o isalikway ang insakto. Unsaw nila karon pagpangusog nga anakan nila ang kamaturan og kaluwasan nga sila mismo midawat nga ang pangalang Jehovah sayop og nagpadayon gihapon sa pagsangyaw sa maong sayop. Nabay maangkon nga kaluwasan diha sa sayop? Wala gayon. Kung walay kaluwasan diha sa sayop nga pagtulunan, ngano nga nagpadayon sa pagsangyaw sa sayop? Dili igo ang pag-admitar sa kasaypanan, kinahanglan nga adunay kausaban og ang kausaban ipakita pinagi sa pagtawag sa ngalan sa Dios nga Yahweh. Kanong dili man sila musugot tawgon nga Yahweh's witnesses, og ilang isalikway ang ilang naandang pangalan kay kinisayop, bakak og pagpangilad. Ikaapat, sa Juan Kapitulo 17, versikulo 3, ang Griego nga pulong mao ang ginosko, nga nagpasabot og kahibalo. Pero ang maong pundok wala mo gamit niini
og midugang pahinuon o mga pulo nga mudawat sa kasayuran nga wala man diha. Ikalima, asa kutob ang kahibalo nga gikinahanglan sa makasasala aron sa pasayloon sa iyang mga sala og makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Ang tubag dili daghan. Atong basahon ang Buhat Kapitulo 16, bersikulo 30 hangtod 34. Unya gipagawas nila siya o gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Sila mitubag, "Saligi ang Ginoong Hesus og maluwas ka lakip ang imong panimalay." Unya siya og ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. Natuntak naa sa kagabhion, gihugasan sa tinugyanan sa bilangguan ang ilang mga samad o gibunyagan dayon siya og ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo o si Silas sa iyang balay o gipakaon. Nalipay siya og ang iyang panimalay kay siya mituo naman sa Dios. Unsay giingon sa teksto? Unya siya og tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. Natuntak naa sa kagabhion, gihugasan sa tinugyanan si bilangguan ang ilang mga samad o gibunyagan dayon siya og ang iyang panimalay. Ang gibuhat sa maong pundok nagaawhag sa mga matinud-anon nga mga tao sa pagtuon sa tibok nilang kinabuhi. Ang literatura sa maong pundok nga nagtuis sa kulugan sa Juan Kapitulo 17, bersikulo 3, o gawas pa niini na mist ang tinuod nga kulugan sa kaluwasan nga gipakita sa Biblia. O kay nasipyat sa pagsabot, ang resulta walay kaluwasan o spiritually dead in sins. Ang tinuod nga kaluwasan sa Biblia mao ang pagdawat kang Hesus sa iyang simbahan, mga sakramento o sa pagtuman siyang kabubuton o mamahimong instrumento sa gingharian sa Dios. Ang New World Translation, valid ba nga version sa Biblia? Ang New World Translation ginipayon sa maong pundok nga nag-produce niini nga mao nga ang hubad kuno gikan gay daw sa Hebreo, Aramaic o Griego ngadto sa modern day English by a committee nga dinihugan kuno. Ang New World Translation usa ka anonymous work of the New World Bible Translation Committee. Ang pagka-anonymity gituyo aron ang dungog moadto sa Dios. Pero ang tinuod gayud aron ang mga translator makaipsot sa tulubagon sa ilang mga sayop o kinipod makapugong sa tinuod nga ang mga Bible scholars sa pagsusi sa academic credentials sa mga translators. Ang New World Translation usa ka talagsaong hubad kay mauni ang una nga translation nga dunay intention sa systematic nga paningkamot sa pag-produce og kompletong version sa Biblia nga gi-edit o gi-revised sa usa ka tumong nga kini nga translation muuyon o mosuporta sa doktrina sa organisasyon. Ang maong pundok nakaamgo nga ang ilang pagtuo misumpaki sa Biblia. Imbis nga ang ilang pagtuo mo tukma sa gitudlo sa Biblia, ilang giusab ang kasulatan aron muuyon silang tinuuhan. Ang New World Translation Bible Committee nag-usab sa kasulatan nga wala muuyon sa ilang teolohiya. Kini makita sa diha nga ang bag-ong edition sa New World Translation giprinta, daghang kabag-uhan ang ipangdugang. Pananglitan, ang mga biblical Christians nagpalain sa pag-argumento sa mga teksto mahitungod sa pagka-Diyos ni Kristo nga gipang-usab. Ang maong pundok mupablisar na pud og bag-ong edition sa New World Translation nga nag-usab sa kasulatan. Pananglitan sa tinuyo nga pag-usab nga gihimo sa New World Translation Committee. Una, ang Griego nga pulong stauros o cross, gihubad nga torturous stake o pusti sa kasakitan. Ilang gituyo pag-usab kay wala sila mituo nga si Kristo gilansang sa krus. Ikaduha, sa Griego nga mga pulong, anak ka ng mga pulong nga Hades, Sheol, Gehenna og Tartarus nga nagkulugan og impyerno, pero ang maong pundok dili muhubad niini nga impyerno kay wala sila nagtuo sa impyerno. Ikatulo, ang Griego nga pulo nga parousia nagkahulugan og pag-abot, pero ang New World Translation naghubad niini nga presensya
tungod kay ang maong pundok nagtuo nga si Jesus mibalik na sa early 1900s. Ikaapat, sa Kolosa Kapitulo 1, versikulo 16, ang New World Translation nag-insert sa pulo nga uban, bisag walay uban sa original nga Greek text. Busa sa maong teksto nga nag-ingon nga ang tanang mga butang gimugna ni Kristo aron dili kini mosumpaki sa ilang predetermined doctrine nga si Kristo binuhat lamang og tungod pod sa ilang paglimod sa Santissima Trinidad. Ikalima, sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1, ang original nga Griego nga teksto nag-ingon nga ang pulong Diyos. Ang pulong Diyos nagsugod sa capital letter, pero giusab kini sa New World Translation ngadto sa ang pulong Diyos, nga ang pulong Diyos nagsugod na sa small letter. Ang isyu din dili ang insaktong pagkahubad, kundi ang ilang predetermined theology nga gibutang ngadto sa teksto pinagi sa pag-usab sa pulong nga Diyos, nga nagsugod sa capital letter ngadto sa pulong Diyos, di nagsugod na kini sa gamay nga letra. Gituyo kini nila tungod sa ilang theological bias din ilang gisalikway ang pagka-Diyos ni Kristo. Gituyo kini sa pundok tungod sa ilang theological bias din ilang gisalikway ang pagka-Diyos ni Kristo.